Kini matuod nga simbahan angay kini natong isayran. Importante kini sa atong kahibalo maigsuon aron dili ta madala sa atong maigsuon nga mga dili Katoliko. Kaya lima ka maigsuon sa tibuok kalibutan nagkalanlaing simbahan bisag asa nga lugar. No, naay Mormons, naay Baptist, naay Iglesia, naay Seventh-day Adventist, naay Mormons, naay Church of Christ, lain lang. Pero kung atong basahon ang Biblia maigsuon, ang simbahan na gyud nga gitukod sa Ginoo usa ra gyud. Nya karon kay lapas naman og daghan. Lapas naman sa usa. Kung atong basahon ang sa Mateo 16:18 maigsuon, atong mabasa dinhi nga nag-ingon, ikaw Pedro bato sa ibabaw nining bato, pagatukuron ko ang akong simbahan. Bisan gani ang ganghaan sa Hades, dili makabuntog niini. So, ang gitukod sa itong Ginoo maigsuon, singular. Kaya wa man maging maingon ang Ginoo, tukuron ko ang akong mga simbahan. Ang giingon sa Ginoo, tukuron ko ang akong simbahan. Dili plural, o dili singular maigsuon. Prueba ni ana maigsuon diya sa Episo 4, versikulo 4 ngadto sa 5, nag-ingon si San Pablo, adunay usa lamang kalawas, usa ka espiritu, usa ka Ginoo, usa ka bunyag, usa ka lawas. Usa ka lawas maigsuon. Ug unsa man ning usa ka lawas? Kolosas kapitulo 1, versikulo 18. Ingon si San Pablo, si Kristo mao ulo, ug ang simbahan mao ang iyang lawas. Sa pa usa ka simbahan nga gitukod ni Kristo. Ang pangutana, kinsa may nakapasar ani? Ang born again ba? Ang iglesia ni Kristo ba? Kinsa may nakapasar ani? Wala kong basahon ang kasaysayan maigsuon, kaya di man mahimo nga di kita mogamit og kasaysayan. Kaya ang simbahan nga gitukod ni Kristo sa unang siklo, mapapit man ginis kasaysayan, kaya dili man gyud tanan nasuwat sa Biblia, no? Ang mga panghitabo dili tanang panghitabo nga nasuwat sa Biblia. Manang naay kasaysayan. Manang naa sa San Mateo 16:18, si Kristo may nagtukod. Unya sa kasaysayan kinsa man ang simbahana, wa man ang nganli. Mateo 16:18, wa na nganli. Wa nganli og iglesia ni Kristo, wa pud nganli og born again, wa pud nganli og saksi ni Jehova, wa pud nganli og Seventh-day Adventist. Ang pangutana, unsa may pangan? Giklaro kana sa kasaysayan maigsuon. Kaya ang kasaysayan gitudlo sa Biblia. Sa Hope chapter 8 verse 8, read the history books and say. Basahan ninyo ang mga libros kasaysayan. Unya ang nagbuo sa kasaysayan mo ang Ginoo. Isaias 41:4. Nag-ingon ang Ginoo, ako ang Dios, mo'y nagbuot sa dagat sa kasaysayan. So, ang kasaysayan nagtug-an kanato nga ang gitukod ni Kristo diya sa San Mateo 16:18 mao dining Roman Catholic Church. Dari sa International Encyclopedia, volume 15, page 520. There are two equally valid definitions of the Catholic Church comparable of the twofold of nature of Jesus Christ. Its founder was both human and divine. So, ang gitukod ni Kristo ay mao ang Romano Katoliko. Napailaing encyclopedia. Grolier Encyclopedia, volume 5, page 106. Catholic Church, universal term generally to apply to the divine society founded by Jesus Christ, endued by the outpouring of the Holy Ghost on the day of the Pentecost. So duha na kakasaysayan ang nagtudlo nga ang simbahan Katoliko mao day ang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo.
O kining simbahan Katoliko, sumala pa sa kasaysayan, maura ni ang simbahan nga una, nga mo'y gipasakupan sa tanang Kristiyanos nga nagtuos Ginoo. Nabay kasaysayan nga mabasa ni nga ang Katoliko ra mo'y bugtong reliyon o simbahan nga gipasakupan sa tanang Kristiyanos na may suot. Nasa The New World Encyclopedia, Volume 10, page 961. Balik ko na ko magsuon, The New World Encyclopedia, Volume 12, page 961. Mato pa, Catholic Church, trace its history to the apostles of Jesus Christ in the first century AD. So kining simbahan magsuon, mao ni ang bugtong reliyon nga mapaatras balik panahon sa mga apostoles. Kaya gano man, kaya kining Katoliko diha na manindaan sa first century. Kung suma pa sa Young Student Encyclopedia, Volume 16, page 2462, matod pa magsuon, for the first 1,000 years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of one religion of Christianity. There were no separate sects or branches of Christianity. As they are today, the word Catholic means universal, and for those first 1,000 years, all Christians were members of the Catholic Church.